Salmo Responsorio. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibok kalibutan. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibok kalibutan. Ang kalangitan nagpahayag sa himaya sa Dios, ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matagadlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matagabi ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibok kalibutan. Walay sulti o pulong, kansang tingog, wala mabati. Sa tibok kalibutan, nadungog ang ilang tingog, ug ngadto sa kinatumyan sa kayutan ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibok kalibutan. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibok kalibutan.